Attorney Sai Casino, sir, kumusta ka na? Pipila ka adlaw gikan sa imong pag-file og Certificate of Candidacy isip mudagan nga magpapili nga barangay kapitan sa barangay Kauswagan. Mayo man artisan sa gikan sa adlaw nga pag-file na kog Certificate of Candidacy niadtong Agosto 28, 2023. So daghan ang nangakurat artisan sa pag-file nako kay wala sila nag-expect nga sa barangay Kauswagan di ay na ay gusto magpapili nga kapitan aside sa katong busy na kaayo nga mga kandidato sugad pa sa bulan sa Enero. So daghan nga kurat artisan tungod kay maulagi ka na wala man kita nagpadayag sa atong intensyon mudagan diha dito man sa pagkahuman na sa Agosto 28 kita nagpadayag sa atong mga paryente higala ug uban pang mga kaila diha sa barangay Kauswagan. Unsay nahimong reaksyon sa imong mga mahal sa kinabuhi labi na ang miyembro sa imong pamilya o ang imong pong mga higala o ang imong mga kauban sa profesyon? Now, ang miyembro sa akong pamilya nakabalo na, of course, wala pa ko nagpahibalo kanila, o sa panahon nga nagpahibalo ako kanila, sa wala pa ako nag-file, so ila akong i-motivate nga kung kana manggaling ang akong gusto nga serbisyo sa katawhan sa Kauswagan, musuporta sila kanako. Now, ang akong mga kailang nga mga abogado, mga higala, daghan ang nakuratan pero sa katapusang istorya Ardison, suporta sila sa akong pagdagan isip kapitan diha sa Kauswagan. Attorney Sai, dili malilo nga usa ka na ka estabilisado or established na private lawyer sa dakbayan sa Cagayan de Oro, and the fact is dili lang sa Cagayan de Oro naapay mo kuha sa imong serbisyo outside Cagayan de Oro sa mga nagkalain-laing lugar sa Pilipinas. So kumbaga okay ka na sa imong profesyon. Unsa may nagtukmod kanimo, Attorney Sai, nga musulod kumbaga ni ining ginatawag na colorful life of politics, sir? Ang akong edad karon na naman kita sa 55 anyos. So daghan na ang eksperyensya nato sa lahi-lahi nga industriya sa negosyo, sa relasyon sa atong mga isigkatao. Tumuabot siguro ang panahon, Ardison, nga gusto na kita mo serbisyo sa katawhan. Now, ang atong opisina dere sa MGC Law Firm, daghan naman ang abogado. So, na may 5 ka abogado dere. So, makatabang na sila sa mga kaso nga atong gihandle dere sa opisina. So, in fact, ang among plano ni Ana is himuon na mong napulo ka abogado ang atong law firm. So kana nagahatag sa ako og panahon para magahin karon sa mga tao sa akong kabarangay. Kay diha magid ako na tao Ardison. So kinahanglan siguro mo gahin ako panahon ibalik na ko ang kaayo sa mga katawhan sa barangay Kauswagan pinaagi sa paghatag kanila og tinuoray nga pagserbisyo para sa kalambuan sa panginabuhian sa mga lumulupyo sa Kauswagan, ang pag-uswag pa sa Kauswagan ug paghatag pang mga serbisyo nga makatabang sa mga katawhan din Ardison. Unsa ba ang mga priority programs nimo, Attorney Sai, nga nakalatag kung ugaling ikaw hatagan og higayon nga mo serbisyo sa barangay Kauswagan? Now, general kaistanan pa pagkakaron ang atong mga priority programs. Number 1, of course, is kanibang security. Maabot pasabot, peace and order, security, nga dapat ang barangay Kauswagan malinawon, mahimong model barangay nga ang mga kriminalidad diha mapakgang. Of course, isa po niya na ang health. Kay nakahibalo man kita karon Ardison nga daghan gihapon ang mga kapanginanglanon o pag-atiman diha in so far as health is concerned sa kana malambo nato. Now ang ikatulo is ang kining
cleanliness. Okay, to become a model barangay Ardison, kinahanglan ang imong barangay limpyo. So ato ka nang ipatuman kung niya naay mga ginagmay nga concern sa mga hilit-hilit nga lugar sa barangay Kauswagan, mahitungod niani atong pagarespondihan. Now, kaning full electrification and lighting. Bakay sa pagtutuyok nato diya sa barangay Kauswagan, Ardison, na apay mga lugar nga murag dimly lit. So kinahanglan i-improve. Kunya sports, atong pag-i-improve ang sports nga di lang nato limited sa basketball ang kalingawan sa Kauswagan, kung dili mangita kitag pamaagi that will promote individual sports para nga ang kaning na ay mga potential diha sa barangay matagaan og tsansa para mo compete not only nationwide but on the international level. Brief portfolio lang ni Attorney Sai na mahimo siyang angay na mahimong amahan sa barangay Kauswagan. Si Attorney Sai, abogado, na ay eksperyensya sa pagpamalakad sa mga organisasyon. Tungod kay sobra 20 katuig experience ni Attorney Sai isip leader, executive sa mga dagko nga korporasyon na kitay pamaagi sa pagpaunlad ba sa Binisaya pa pagpalambo sa organisasyon susama sa isa ka barangay. So diha kita, lumad kita sa Barangay Kauswagan. Awardee kisa sa Barangay Kauswagan mismo is it Outstanding Young Citizen. So, tungod kay nailambigit kita sa mga aktibidades diya sa barangay niadtong panahon sa atong kabatan-unan. So, angay mo, anda mo tabang sa katawhan, anda mo serbisyo, si Attorney Sai Casinio diya sa Barangay Kauswagan para sa kauswagan o kalambuan sa tanan. Daghang salamat, Attorney Sai. Salamat po, Ardison, sa imong panahon sa pag-interview ka nako.